Okay, mayong buntag sa tanan. Okay, mag-ampot ta. Among lang inot og malayong Diyos nga nakiguma ka namo. Daghang kayong salamat sa Dios. Sa pagtakan namo og mahayong higayong makapaminaw sa pulong sa Dios kaban sa mga brothers sisters. Sa una, kaming tanang kayo makasasala nga nakatana sa imperno. Pero naluwas kami, tapinagi sa dugo ni Kristo, mga daghang kayong salamat sa Diyos. O ilabi na miyaging semana, tungo sa imong dakong grasya, miyaging semana, pinay sa imong dakong grasya, na Grand Bible Seminar, uban sa Korean Mission Team, dakan ng nakapaminaw sa pulong sa kamatuoran o dakan ng nakasabot o nakadawat kung unsa man ang nakasabot sila kung unsa man ang kaluwasan o nadawat po nila ang kaluwasan. Mga daghang kayong salamat sa Dios. O karon po daghang mga brothers sa kay naktigom diri sa atubangan sa imong pulong Ginoo. So mga payo kabulyan nga mo kasing-kasing aron nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o kamangwan namo ang kahulugan sa imong pulong Ginoo. Kung walay imong tabang, kung walay tabang sa Espiritu Santo, wala bitang kinsa nga makaamgo kung unsa man ang tinong nga kahulugan sa imong pulong Ginoo. Sa diyang maminaw mi sa imong pulong palyog tabang imi nga makalabay sa among kaugaling nga hunahuna o palyog tabang imi nga makadutok sa imong pulong aron nga among maangwan namo ang imong kabubudon aron nga makaalagat kami sa Ginoo. Ilabi na Ginoo, kakabalo na kami nga duola ang pakabalin ni Kristo. Kay nahitabo na ang tanan ng mga timayan sa katapusang panahon. So mga kung sayong nga kinabuhi, kung naitinaguan sala, palyog tabang ming makalabay sa tanan, aron nga magami kami sa Dios iyong nga bilinong instrumento para pakpami sa mayong balita Ginoo. Bisan pa nahida kang mga tao nga dili ruwas pero ang oras kung ang kahigayon nga makabenlas kay tagamay kayo Ginoo kay duol lang pakabalin ni Kristo. So gumusta ang among mga pamilya nga dili ruwas Ginoo. So kinsay makabenlas nila Ginoo. Kapayog tabang ini nga makapaambit sa mayong balita ngadto sa mga tao nga dili ruwas paspas aron nga dakhanang makabalik sa Ginoo, dakhanang makaamgo kung sa man ang kamatuoran o mangalwa sila Ginoo. Ginoo, time is not enough Ginoo. Kapayog tabang ini nga makatukaw sa espiritu na paagi aron nga makapadayon kami sa pagpambi sa mayong balita. Para nini payo hatag imi og bagong pusok ug gahom o kaalam aron nga maka-evangelize kami sa daghang mga tao nga dili ruwas. Ilabi na karong semana, to dito sa Kabangnas ng Bukidnon na the Bible Seminar, bisan pa o layo kayo o bisan pa o lisong makabot dito pero dakhan ng kanang nga maminaw sa pulong sa kamatuoran Ginoo. So mga sulo sa Bible Seminar, hinami nga dakhan ng makadaw sa kaluwasan. O para sa mga brother o sisters nga wala nakapil diri, tapayog tabang sila nga moapil to kaban sa mga brother o sisters. Hinami nga ang balang espiritu kay makawang kanamo gikan sa sinuptanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay. Awit chapter 95, ito unang pulong karon, Salmo chapter 95. Psalm chapter 95, verse 1 hangtod sa versikulo 7. Psalm chapter 95, to verse 1 until 7. Kaya itong basahon.
umari kamo, tumanakawin kita alang kang Jehova, himuon nato ang usa ka malipayong hugyaw alang sa bato sa atong kaluwasan. Mangato kita sa tubangan sa iyang presensya, to uban ang tapapasalamat, to himonta ang usa ka malipayong hugyaw alang kaniya, uban ang mga alawiton sa mga salmo. Verse 3, atong basahon. Kay si Jehova mao ang Dios nga dako, ug hani nga dako ibabaw sa tanang mga Dios. Sa iyang kamot ana ang mga kahilatman sa yuta, ang mga kahitasan sa kabukiran iya man usap. Iya usap ang dagat, ug siya ang napuhan niini, ug sa iyang kamot giumo niya ang yutang nga mamala. Umari kamo, simbahon nato og yukpoan ta siya, tamanang luhot kita sa tubangan ni Jehova nga atong makubuhat. Kay siya mao ang atong Dios, ug kita mao ang katawuan sa iyang sipanan, ug mga kananero sa iyang kamot. Nining adlaw o tumapataningok lamang unta kamo sa iyang tingog. Okay, hangtod verse 7. Okay, karon topic kay kaluwasan o kapaktuman. Ang kaluwasan o paktuman. The salvation and obedience. Okay, so the last biyaging Bible seminar tungkol sa dakong grasya sa Dios o dakanang nakapil sa Bible seminar. So, kada Bible seminar, nakadakan ang mga tikpaminaw sa mga mapasalamat sa Dios. Ilabi na last Bible seminar, atong evangelism target kay over 50. So, gikan sa session na hangtod sa session 5, 55 mga newcomers kay nakapil sa Bible seminar. So, naabot na ang target, dadawan na nato ang tubak sa pag-ampo. So, mao kinyang dili aksidente, kundi tabang sa Dios. Kay nay to one mind and obedience sacrifice. Tayo sa mga brothers and sisters, nakita nato ang dakong tubuha sa Dios. O dili namang newcomers, kundi mga brothers and sisters, over 50, halos 55 to 57 mga brothers and sisters kay nakapil sa biyaging Bible seminar. Papasalamat to sa Dios o ilabi na. Salamat kayo sa mga brothers and sisters nga nakayusa o nakasekripisyo to para sa Bible seminar o dakang mga brothers and sisters kay nakampo to para sa evangelism o dakang mga brothers and sisters kay nakakuyok sa street evangelism o visitation sa house bisan pa to ini kayo tungod sa sekripisyo naay dakong resulta. Kung walay sekripisyo, walay resulta. Atong sekripisyo gamay, resulta kay gamay. Pero atong sekripisyo kay dako, buwas sa Dios kay mas dako. Kung atong pag-ampo kay gamay, resulta po kay gamay. Pero kung atong pag-ampo kay dako, buwas sa Dios kay mas dako. So, hinat kung makpadayon mo sa pagpambisama yung balita. O karong tuiga ang atong attendance target kay over 60, di ba? So, miyaging Domingo, 78 ang mga membro kay nakapil sa Sunday sermon. So, mga dakan kayong salamat. So, anyway, the next year target kay over 100. Over 100. So, hina ko nga over 500 kay makatigom. Pila ka bo? 500. Mag-ubang kayo na ako na, possible ba? Possible. Makita ninyo. Akong pakampo kayo, ubab 500. Makita ninyo. Kaya wala bisang unsa nga butang kay imposible tiya sa Ginoo. Dili sa Davao, takang mga tao. Nakita na ko ang population, Davao sinalang, halos 2 million mga tao. Kaya sa mga 2 million, halos tanan, wala pa nakapaminaw sa truth. Mao kaya dakong responsibilidad na to. Kaya doon ang pagkabalin niya school, di ba? So, kada adlaw, para papamisama yung balita, akong buhaton ng tanan. Kung kinahang na kinabuhi para papamisama yung balita, akong iyatak ang tanan. Mao kina akong solution. Ginoo,
Wala ang pagkabal ni Yesu Kristo. Kung Davao City kay last lugar para maka-evangelize, akong buhaton ng tanan, kay wala ang pagkabal ni Yesu Kristo. Walay pang nam dining kalibot ng labaw. Walay rason nga mabuhay ko dining kalibot ng labaw pa kung walay papamisa bayong balita. So kung magakuyok ang mga brothers and sisters para pagpamisa mayong balita, makita ninyo ang dakong buwas sa Diyos. Impossible thing will be possible kung makiusa mo. Tumiyaging Bible seminar, nakita ninyo, di ba? Yes. So, ito karong semana, tunay kabang lang sa Bible seminar dito sa Bukidnon. O so next month, na also seguruan Bible seminar. O next year, gikan sa January, na idakang mga Bible seminar schedule. Ilabi na karong January, na also Grand Bible seminar. Time is not enough. Time is not enough. Duwal lang pakabali ni Kristo. Kaya kinanata magpambi sa mayong balita, para sa tanan ng mga tao, ito dili sa Pilipinas. Okay. So, ilabi na mga bagong naluwas, sa pangalan ni Kristo, daghang kayong salamat sa pag-api. Tayo sa mga bagong membro, kung wala pa sure gihapon, kabay sa kaluwasan. Ayaw mabalaga. Kung maminaw mo sa Bible seminar again, masiguraduhan ang kaluwasan nimo. So, ayaw mag-undang sa pagpaminaw. So, next month, so na yung mga Bible seminar, kada bulan, na yung mga kayo na nga makapaminaw, o bisang kanusa, also makapaminaw po sa recorded Bible seminar. So, kung walay kasiguruan, payo mapadayon sa pagpaminaw. Dayon, masiguraduhan ang kaluwasan nimo. Okay. So, Psalm chapter 95, verse 1 to 7, mao kinya importante nga the topic para sa Kristiyano kinabuhi. So, dini sa mga bersikulo, gikan sa verse 1 hangtod sa verse 7, atong makita ang kaluwasan o atong makita ang obedience, paktuman, tapakaw man sa kaluwasan. So, dini sa bersikulo, ilabi na verse 1, umari kamo, kining pagtawa kay para sa kaluwasan. O verse 6, umari kamo, tumawag kinya pagtawak para sa mga naluwas, pagkaman sa kaluwasan, para obedience. So, mao kinyang the main topic karon, pagkaman sa kaluwasan, to importante punto kay obedience, paktuman. Kaya unsa man ang kahulugan sa sala? Unsa man ang kahulugan sa sala? Sumala sa Biblia nga, paksupak sa balaw sa Dios. Paksupak sa kabubudon sa Dios mao ang sala. So sa wala pa tanaluwas, ngano man napunta sa imperyo no tungo sa sala, tungo sa paksupak. Dayon yung Kristiyano kinahanglan ta maktuman. Kinabuhi sa mga tao nga dili luwas kay paksupak, pero kinabuhi sa mga Kristiyano kay paktuman. Nasa tama ninyo? Okay, nakasaba mo? So mao nga ang mga reliyosong tao, ang mga tino nga naluwas kay lahi, dili pareho. Gawas kay burak pareho, nakasimba sila, nakabasa sila, nakaampo sila, pero dahil sa mga reliyosong tao o mga tino nga Kristiyano, kinabuhi ka dadala kay lahi, dili parehas. Unsa man ang kinabuhi sa mga tino nga naluwas, paktuman, obedience. Ngano man, daangwan nila nga, makasasala sila, sa wala pa ang ilang kaluwasan tungkol kay paksupak. Yeah. O sa diyang naluwas ta, doboy pa sa bunini nga natuman nato ang maayong balita. So atong tunan ng kabanini. So sa diyang naluwas ta, kinang napaktuman. Unsa man? Paktuo. Kinang natamutuo sa maayong balita. Dili pinay sa buhat, kundi pinay sa paktuo. O pagkaman sa kaluwasan, gusto kinahang ng paktuman para makakinabuhi ta para sa Ginoo. Nasa taman ninyo? Okay. So, tumaw kinya importante sa atong hunaw-naon kabanini. The verse 1 pag-usop. Sa diyang naluwas ta, natuman nato ang mayong balita. So, ayaw sa pasabot, dili kini kabahin sa buwas sa tao. Maluwas ba ang mga tao pinay sa buwas sa tao? Dili. Buwas sa tao kay dili kaluwasan. Yeah.
To Roma Kapitulo 3:20, wala bisang unsang uno kay pagkamatarungon pinay sa buwas sa kasuguan, pinay sa kasuguan, buabot ang pag-ila sa sala. To wala bisang kinsa nga mga luwas, pinay sa buwas sa tao. So, miingon si Kristo, Matthew chapter 19, verse 25 to 26. Nauta na ang mga tinunan ni Kristo at tubangan ni Jesus. Kinuo, kinsa man ang diaya lang maluwas. Bitubak si Kristo, nga sa tao, kini mga butang dili mahimo, apan sa Dios tanang mga butang mahimo. Tuboy pa sabon ini nga wala sa kinsa nga mga luwas pinay sa buwas sa tao. So dili sila maluwas pinay sa relihiyon, dili sila maluwas pinay sa pagampo. Dili sila maluwas pinay sa milagro, di ba? Dakang mga simbahan diri sa Pilipinas, dili naman Pilipinas kundi sa tibok nga kalibutan, nakatutok sila sa milagro. The milagro kay dili kaluwasan, di ba? Isa pang nakita ninyo dakang mga milagro, nawala ba ang sala? Wala. Nahagyapon ang mga sala. So, the pinay sa mayong balita lamang, maluwas ta. Pinay sa true gospel. Naitakang mga sayong nga gospel, kaya sa mga brothers sa ubang kay gihapon ato na sayong nga pagsabon nga, sila kami kay parehas. Tino pa? Tino nga Kristiyan kay dilidakan. Bisa pa, baga istorya sila nga, naktupod ming mayong balita, pero sumala sa Biblia, ikadang Korinto chapter 11 verse 4, na laing nga mayong balita, laing nga Jesus, laing nga Espiritu. Burak, parehas. Pero sulot, lahi. So, pag ila sa kamatuoran, kay importante kayo. Kung imo kalwasan kay dili kibasa sa Biblia, dili ka makato sa langit. Sumaw nga, pagpaminaw sa kamatuoran kay importante kayo para maka-check sa kalwasan. Okay? So verse 1, tumawag kanya pagtawag sa Ginoo to para sa kalwasan. Verse 1. Kaya akong basaw. Umari ka mo, manaawi kita alang kang Jehova. Himoon na to ang usa ka malipayong hugyaw alang sa bato sa atong kalwasan. To verse 1 kay kabahin sa kalwasan, pinagi sa mayong balita, nakatawag ang Diyos sa mga tao. Diba? Umari ka mo. Kiandam na sa Diyos ang kalwasan para sa tanan. Kay Juan 3 verse 16, gihiguma sa Diyos ang kalibutan. Diba? Unang Timoteo Kapitulo 2, 3, 4, sumala sa Biblia nga, nakatingo ang Diyos nga tanan ng mga tao nga mga luwas. So, Isa chapter 53, sumala sa Biblia nga, kibutang ni Jehova ang kasalanan nga natong nga tanan kang Kristo. Unang Juan chapter 2, verse 1 and 2, ang kalwasan kay dili naman para nato kundi para sa tanan. Juan chapter 1 verse 29, tan-awa ang korodero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan, kay gihiguma niya ang tanan. Kiandam sa Dios ang kalwasan para sa tanan. Dili namang ubang kay wala pa nakasimba, kumusta man ilang mga sala? Kipasal nyo na ba? Wala pa. Kipasal nyo na ba? Wala pa. Kipasal nyo na. Kumusta man ang mga mamuno sa pre-Juan? Napasal nyo na ba? Wala pa. Napasal nyo na. Nga naman, kihiguma sa Diyos ang tanan. Kikan sa sinuktanahang to sa katapusan. Kikuha niya ang sala sa kalibutan. Pero ang lasong dilita na nga makato sa langit, Matthew chapter 7 verse 21, mingingo si Kristo, dilita na nga nagayon ka na ko, Ginoo makasulo sa langit. Kay, pisang pa o kipasal nyo na ang tanan, dilita na nga naktuo. Dilita na nga naktuo. So mga, ang dalan sa langit ay paktuo, kinatamuto nga, kipasal niya ang tanan. Hebrews chapter 9, verse 12, kibuhan ni Jesus Kristo ang walay katapusan nga paktubos. Kipasal niya ang salanato hangto sa hangto. So dito sa cross, nahuman na niya o pasalyo ang tanatong mga sala, di ba? So mga bingon siya dito sa cross, John chapter 19 verse 13, kingpin na, natupan na, it is finished, it is accomplished. Yeah. Hebrews chapter 1 verse 3, nakahino na siya sa sala nato. Revelation chapter 1 verse 5,
Kitubos na ni Jesus ang tanatong mga salapina sa iyang dugo. Naitakang mga bersikulo, kabay sa kapasaliwan sa sala. Pinagi ni Yesus Kristo. Pumana, tapos na. So, kiandam na sa Diyos ang kaluwasan para sa tanan, o pinagi sa mayong malita, nakatawag ang Diyos. Na-invite ka ang Diyos sa mga tao. Umari ka na. Umari. Umari ka mo. So, pinagi sa Bible seminar, pinagi sa inviting sa mga brothers and sisters, nakatawag ang Diyos sa mga tao nga diliruwas. Okay? Okay, please hold this chapter, ang main chapter, Salmo chapter 49. Abol yan sa Biblia, abol yan ang Biblia nimo. Salmo chapter 49. The verse 1. Okay, atong kunaw-unaw napagtawag sa Diyos para sa kaluwasan. Salmo chapter 49, awit. Chapter 49 verse 1 and 2. Atong masahon sunituan. Patalimugin ninyo kini mga katawan nga tanan, pamati kamo mga pumuluyo nga tanan sa kalibutan, mga taong ubos ug mga tungganan kabus ug adunahan sa tingop. Nakatawag ang Diyos pinagi sa mayong balita para sa mga membro nga nakasimba para sa tanan. Para sa tanan. Mga katawan nga tanan. Buhay pa sa bunyi nga bisan kinsa nga maluwas, di ba? Sakto ba? Yes. Naitakang mga religiosong tao kadyan sa nga pagsabong nga, kung butawak ko sa Ginoo, busulot ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Sa patino para sa kaluwasan, kinahanglan pagtawak sa Diyo dili akong pagtawak. Nasatawan ninyo? Para sa kaluwasan, dili kinahang na akong pagtawak, kundi dili kinahang na pagtawak sa Diyos. Bisan pa mutawak ko sa Ginoo, Ginoo, sulot sa akong kasing-kasing, pero kung dili sila mutawag nako, dili ko maluwas. Nasatawan ninyo? So, ABC salvation, sayo. Bisa pa mutawag ko sa Diyos, dili siya musulod. Tungo sa sala. Salmo chapter 5 verse 8. Ang Diyos kay dili makauban sa sala, kay ang Diyos kay balaan kayo. Roma chapter 7 verse 5 verse 12. Suma sa Biblia nga ang sugo sa Ginoo kay balaod, maayo, umatarong. Kinahanglan pagtawag sa Diyos. Nasa naman ninyo? Pinay sa mayong balita. Nakatawag ang Diyos sa mga tao. Tayon, unsa man ang bahin sa Diyos, ang bahin sa tao. Okay. Tanawa? Yeah. Gikan kinsa pagtawag. Ang Diyos, di ba? Ang Diyos. Naitakang mga pagtawag sa Diyos, pinay sa Biblia. Unsa niya pagkatawag sa mga makasasala? Pinay sa unsa? Pinay sa mo milagro? Sa sulo sa damgo? O pinay sa unsa? Pinay sa Biblia. Umari ka mo. Naitakang mga pagtawag sa Diyos. Tayo, unsa man ang bahin sa tao? Unsa ito buhat to? Kinan ko mutawag, kinan ko mutuo. Bahin sa tao kay pagtuo. Kabahin sa pagtawag sa Diyos. Ilabi na nakatawa ang Diyos sa mga tao, pinay sa mayong balita. Mga Marcos chapter 15, tumingon sa Kristo. Makinusok kamo, uktumo kamo sa mayong balita. Mao kinya pagtawag sa Diyos. Tayo unsa nga ito buhat para maluwas. Kinangata? Buto, dili mayong buhat. Nasa naman ninyo? Kinang na ba bautismo o kinang na pagtuo? Kinang na pakampo o pagtuo? Pagtuo, pakto kay dili buhat sa tao. Pakto kay paksalik sa buhat sa Dios. Buhat sa Dios kay mayong balita. Namatay si Kristo dito sa cross.
para papasalyo sa atong mga sala. Gipasalyo na niya ang karatong mga sala sa una karon umalabot. Hingpin na. Nasa naman ninyo? So mga para makatuo, unsa man ang kinahanglan? Hearing. Bayong buhat o pakpaminaw? So mga tanawa. The verse 1, pag-usok. Verse 1, pag-usok. 3-1. Pataliwagin ninyo kini, mga katawan nga tanan. Pamati kamo, mga pamuluyo nga tanan sa kalibutan. Pataliwagin ninyo kini, unsay kinahanglan para makatuo. Magpabautismo mo, mingos ba ang Diyos sa manini? Dili. Magsimba ka, mingon ba ang Diyos sa manini? Dili. Mag-ampok ka, mingon ba ang Diyos sa manini? Dili. Maminaw ka. Pataliwagin ninyo kini. Paminaw ka importante. Romans chapter 10 verse 17. Baka memorize ba mo? Faith comes by hearing by the words of God. Faith pakto gikan sa bautismo, milagro, paktawang nako, Ginoo, sulon nako. O pinay sa pakpaminaw. Para pakpaminaw, kinahanglan pakpaubos. Kung wala pakpaubos, dili ko maminaw, diba? Suma sa Biblia nga ang mga mapainom sa nung kay mga luwas. Ano man, ang mga mapainom sa nung kay maminaw pa kayo. Pero ang mga mapahitasoon, bisan pang nakasimba sila, kung kay mapahitasoon, mingon sila nga, nakunaw siya nga, nalos na ko kay ipagbunyang nako. Nalos na ko kay nakasimba nako. Nalos na ko kay Bible teacher ko. Nalos na ko kay nakampo nako. Nalos na ko kay nakita nako ang milagro. Unsa kakayihan? Tungod nini, dili siya makapaminaw. Sama sa mga Pariseo. Bisan pang nakapaminaw sila sa kamatuoran ikan ni Yesu Kristo, ilang kilansang si Yesu Kristo, di ba? Oh. Kinsay nakapatay ni Yesu Kristo, katong ti paminaw. Bisan pang naminaw sila sa pulong ni Yesu Kristo, ilang kilansang si Yesu Kristo, ano man. Bisan pang naminaw sila, ilang kasing-kasing kaigayan. Papahitasoon. Patalingin ninyo kini. Takang mga higayon, nag-inang Biblia sa manini, Isa chapter 59, ang akong ipakita. Oh. Ah, 55. Verse 3, akong basaw. Ikiling ang imong itulungo kung umari ka nako, mao paktaw, di ba? Umari ka nako, come to me. Mao kinapakinulsor. Unsa man pakinulsor, dili pa kong bisyay. Pakinulsor kay dili luha. Huh? Pakinulsor kay dili amen haleluya. Pakinulsor kay pakabalik sa Dios sa Greek. Tapakinos na pasabot, metanoia. Metanoia na pasabot, return to God. Return to Bible from religion. Return to the truth from the religion. Return to the truth from the man's teaching. Mao kinapakinos. Nasa taman ninyo? Return to the truth from the wrong teaching. Mao kinapakinos. Dili pa kumpisya. Bisa pang nakaampo ka kadadalaw, bisa pang nakahilak ka. Pero kung dili ka mubalik ngadto sa kamatuoran gikan sa sayong nga teaching, dili ka maluwas. So mga miingon si Kristo sa tubang sa mga reliyosong tao, Romans 8 verse 32, ang kamatuoran mga luwas kaninyo.
So, mga kinahanglan sila bubalik sa kamatuoran. Ano man, kamatuoran kay makata sa kaluwasan, dili relihiyon. Relihiyon kay dili kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? John chapter 17, verse 70, imong pulong mao ang kamatuoran. Biblia lamang ang kamatuoran, dili relihiyon. Tasa naman ninyo? Mga, mao kinapagtawag, ikiling ang imong itulong, umari. Come to me, come. Mao kinapakinuso, come. So para baka paminaw, unsa itong buhaton? Dini. Verse 6. Pangitan ninyo si Jehovah samtang siya hikapulakan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anapa siya sa duol. Verse 7. Atong basaw. Pabiyay sa daotang ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, o pabalika siya kang Jehovah, ug siya maluy kaniya, ug sa atong Dios kay siya mopasalyo sa kamadagayaon gayud. Pabalik ka siya kang Jehovah. Return to the Lord. Turn to the Lord. Mao kinya pakinusa. Nasa naman ninyo? Okay, tanawa. So, mao nga, tungo sa pagtawag sa Diyos para kalwasan, ang mga tao kay kinahanglan mubalik sa Diyos. Kung kinsa man na mubalik sa Diyos kay makatuo, nasa naman ninyo? So, mga mingon sa Kristo nga, makinusok kamo, ug tumo kamo sa bayong panita. Repent and believe. Kung kinsa man nang mo repent kay makatuo, nasa naman ninyo? Unsa man repent? Turn to God. Sumaw nga, dilita na nga naluwas. Bisa pa, takana nakape sa Bible seminar, ano man dilita na nga naluwas? Bisa pa, nakapaminaw sila? Ano man takana wala pa sure? Kayo takana wala pa nakabalik sa Diyos. Kanaon ta ko nga mapadayon sa pag-inom. Dili ko mobalik sa Diyos, dili siya maluwas. Bisa pa, bingon siya nga, kasabok ko. Nakasabok ko, namatay si Espiritu, pero walay kasiguruhan sa iyang kasing-kasing, walay bagong kinabuhi. Walay bunga. Ano ma, wala pa siya nakabalik. Information na lang. Kaluwasan kay dili information. Igon pulo, tambay kini. Tambay, epektibo kayo kini para sa headache. So, kabalo na kung muinom ko nining tambay, maayo ang sakit. Information, di ba? Okay? Pero kung dili ko muinom, epektibo ba? Sa Manila. Bisan pa, kabalo na kung nga, namatay na sa Espiritu dito sa cross. Pero kung dili ko mubalik, kung dili ko mutuo, kining mayong balita kay dili epektibo at kanako. Mga akong kinabukay, gihapon pareha sama sa uban ng mga tao dili ruwas. Dili mapadayag ang kahayang ni Kristo, dili mapadayag ang kinabuhi ni Kristo, pinay sa Kristo. Ano man, information na lang ang kaluwasan. So mga tubak kayo husto, at tubang sa pastor. Nalos na ba ka? Oo, nalos na ko. Nagtubag yung kang namatay na si Kristo para nimo? Yes, namatay siya para nako. Information na lang, walay paktuo. Kaya aduna ko experience. Sa wala pa ko tino nga kaluwasan, nakatubak ko sa tubang sa mga tao. Yes, mito ko nga namatay na si Kristo para nako. O bitubak ko sa tubang sa mga tao. Naluwas na ko, pero walay tino nga kaluwasan. Mga ako kinabuhi kay gihapon sama sa uban na mga tao nga dili luwas. Akong tingwa kay dito sa kalibutan, dili diya sa Biblia. Akong interesado kay dili mga tao nga dili luwas, akong interesado kay kalibutan o gihapon. Bisan pa bitubak ko sa tubang sa tao nga naluwas na ko, pero sayo. Wala ko tino nga naluwas. Pero sadyang nakabalik ko sa Diyos, sadyang nakabalik ko sa kamatuoran, tino nga naluwas ko dito. Sukat ato, nabago ang akong kinabuhi. Sukat ato, nakabunga ko. Sukat ato, hinahina akong pamilya kay nangaluwas. Sukat ato, nakatubok ko. Sukat ato, nakaundang ko sa mga sala. Sukat ato, nakalabay ko sa iyong nga kinabuhi, hinahinay. Salvation kay dili information. Salvation kay kamatuoran. Nasa naman ninyo? So mga Mateo chapter 7, mingon si Kristo sa maninyo. Pinay sa bunga, mahila nato kung kinsa sila. Pinay sa unsa? Pinay sa testimonyo, pinay sa pulong, pinay sa bunga. Pinay sa bunga, mahila nako kung kinsa siya. Mingon si Kristo. O mingon po si Apostol Pablo,
Mulantaw ko, dili iyang pulong, kundi iyang gahom. Kano mamingo si Apostol Pablo sa manini? Kaya bisan po walay kalwasan, usahay iyang pulong kay husto, usahay iyang testimony kay husto. So mga mingo si Kristo, mingo si Apostol Pablo, dili ko muto sa pulong sa mga tao. Ang akong lantaw ng iyang kinabuhi. Kung naay gahom sa Diyos, wala. Kung siya kay tinungan naliwas, basin makita nato ang gahom sa Diyos pinagi niya. Unsa man ang gahom sa Diyos? Tunga sa mga evangelism, tunga sa Espiritu Santo. So kalwasan kayo din information. Nasa naman ninyo? Kinang ng mga tao muto sa mayong balita sa kasing-kasing. Dili ulo, brain. So sa wala po ko naluwas, wala ko nakasabot. Saan ako pakato sa mayong balita sa kasing-kasing? Dili makita ang tanan. Kimbay ko sa mama, bakit dili makita nako ang bisan unsa sa akong kasing-kasing? Unsa nako pakato sa kasing-kasing? Kung maluwas ka, makasabot ka kung sa akong gisulti. Mga brothers and sisters nga naluwas, nakasabot ba ka akong gisulti? Mingo po si Pablo, kung naluwas ka, na ebidensya sa sulong nimo. Kung tinungan naluwas ka, na siguradong ebidensya sa sulong nimo. So mga mingo sa Apostol Pablo sa tubang sa mga tao, mga membro sa Corinto Church, sutaan ninyo ang inyong pakto kung naisa Kristo sa sulong nimo o wala. Makita nimong ebidensya. So kung wala pa sure, kayong maminaw sa Bible seminar again. O ganaw ta ko nga mutabang. Kung kinang napagtambak, counseling ina ko, butabang ko. Ayaw maulaw, wala sa kinsa nga makatabang nimo. Kung makasimba ko, mo someday, makato ko sana ka, akong pamilya kay naluwas, pasin ako po kay naluwas. How dangerous. Sa una, naiusap ka lalaki. Wala siya naluwas. So, naka-evangelize ang mga brothers and sisters. Kina na ka maluwas. Tumitubak siya nga, ayaw mabala ka kaya ako ang tao kay naluwas. Bisa pag wala siya naluwas. Kung buhato siya sa langit, pasin, budala siya nako. Kaya ako kay mayong banat kaniya. So kung buhato siya sa langit, basin budala siya. Luwas ako. Basin anak pa na budala siya nako. Pero karon dili ko kanang nga maluwas. Kay kalibutan kay mas mayong. Kay makato ba siya sa langit? Makadala ba ang iyang asawa iyang bana? Lord, akong bana kay naibili. Kumusta siya? Dayong mo baka sulo pa siya sa langit? Salvation kay individual. Bisan pa imong bana, imong asawa, imong ginika na kay sure kayo kalwasan, kumusta ka? Kina nakamalwas individual. Kikan sa Diyos. Bakto kay individual. Nasa naman ninyo? Yeah. So, kung na mga kayo na nga makapami na sa Bible seminar, ito, bili nung nga chance. Bili nung nga chance. So, mga kinapaktawa, pinay sa mayong balita. So, akong ginan na, nakatawa ang Diyos sa mga tao, pinay sa usa, pinay sa mahayong balita. Dili kini akong pulong, naging ng Biblia. Kaya atong ng tao. Ikaduang Thessalonica. Ikaduang Thessalonica, chapter 2, verse 13. Ikaduang Thessalonica, chapter 2, verse 13 to 14. Ikaduang Thessalonica chapter 2 verse 13 to 14 atong basang. Apan kinahanglan kami gihapon bakpasalamat sa Dios tungod kaninyo, mga igsoon nga hiniguguma sa Ginoo, kay mga pinili kamo sa Dios sukat sa sinuptan ngadto sa kaluwasan tungod sa kapapakabalaan sa espiritu o pakto sa kamatuoran.
Nga nini, iyang gitawag ka mo pinangi sa mayong balita sa pakiagom sa himaya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Nga nini, iyang gitawag ka mo pinangi sa mayong balita. Nakatawag ang Diyos sa mga tao. Pinay sa unsa? Pinay sa mayong balita. Dili pinay sa relihiyon. Okay? Ang mga relihiyon o ang mayong balita kay dili parehas. Nakatawag ang Diyos sa mga tao, dili pinay sa relihiyon, kung dili pinay sa mayong balita. Okay? Nasa naman ninyo? Yes. How clear? Kitawag ka mo, pinay sa among mayong balita. Yeah. So, the Matthew chapter 11, verse 28. So, mingi mo sa Kristo. Matthew chapter 11, verse 28. Okay, atong basahon sa nituan. Umari ka na ko kamong tanan nga kikapuyan o kibukatan o kapapahulayan ko kamo. Yeah. Umari ka na ko. Takang mga higayon, nakatawag ang Diyos sa mga tao, pinay sa mayong balita, diba? Umari ka na ko. Bingo sa Kristo nga, kamong tanan nga kikapuyan o kibukatan. Unsa man ni? Unsa man ang pinaka mabukat? Unsa man ang mga sala. Huh? Okay point kay kamong tanan. Okay. Kalwasan kay para sa mga kipili sa Diyos o para sa tanan? The Presbyterian Church adunay sayo nga pakto, di ba? Sayo nga pakto dulo. Unsa man? Kipili na sa Dios ang mga tawo nga mga luwas. Okay, atong una-una, simply. Puso ba sayo? Sakto ba o sayo? Kipili na ba ang Dios ang mga tawo nga mga luwas? Ay payo ba ka? Puso sayo. Sayo. Atong una-una, ano masayo? O pipila ka beskulo krano sa to nimo. Okay. Una-una. Kung ilang teaching kay gusto, the Presbyterian, kung kipili na ang mga tao nga makato sa langit sa daan, tayon may duha ka grupo, di ba? Tayo sa mga tao, kung kipili na ang mga tao sa Diyos para makato sa langit, pwede pa sa banini nga, kipili na put sa Diyos ang mga tao nga mapunta sa imperno. Diba? Sakto ba kini? Kung kipili sa Diyos ang mga tao nga makato sa langit, buhay pa sa niya, kipili na po sa Diyos ang mga tao nga mapunta sa imperno sa daan. Sakto ba? Sakto ba sayo? Sayo. Kung tinot kini, dili kinahanglan evangelism. Ano nga mag-evangelize ta? O kipili na ang mga tao nga makato sa langit. Diba? Kung tinot kini, walay rason nga mamatay sa Kristo. Kung tinot kini, walay rason nga bukuha si Jesus sa sala sa kalibutan. Kung tinot kini, ano man dakang mga Kristiyano kay gimartir tungod sa mayong balita. Ano man dakang mga Kristiyano kay gilutosan. Ngano mamingon sa Kristo nga, go and preach the gospel to all the world. Ngano mamingon sa Kristo? Kung kipili na ang mga tao nga makato sa langit sa daan. Predestination. Dili kini biblical. Okay? Kung kipili na ang mga tao nga makasulo sa langit, guguma sa Diyos kay conditional love, di ba? Guguma sa Diyos kay dili dako, di ba? Kinata mak-complain. Ginoo, kanang ta ko nga moato sa langit, pero butubak ang Dios. Sorry kayo. Kipili na ka nga, dili ka makato sa langit. Sorry kayo, ha? Bisa pa kana ka nga maluwas, dili ka mangaluwas, dili ka maluwas, ngano man Ginoo. Kipili na nako.
Unsa man ang dalan sa langit, predestination paktuo. Paktuo. Pakto kay para sa tanan. Kung kinsa man ang moto kay makato, nasa daw ninyo? Sakto ba? Yes, mao nga mingon sa Kristo, nakatingwang Dios nga tanan mga tao nga mga luwas. Gihiguma sa Dios ang kalibutan, nasa naman ninyo? So mao nga paktawak sa Dios kay para sa mga tao nga kipili o para sa tanan. Para sa tanan, mga kinata mag-invite sa tanan. Nasa naman ninyo? Kung kipili na ang mga tao nga makato sa langit, sa diyang mag-invite ka, ang imong kinang nakamakam po sa Ginoo, kinsay kipili na. Siyara, kinsa kinang nako mag-invite ka Ginoo. Ay kung wala pa siya kipili, wala na nga mag-invite, di ba? Unsa kasayo? Mao nga katong nakto sa predestination, dili sila kanang nga magsakripisyo para sa evangelism. Mao kinya plano ni Satanas. Ayaw mag-evangelize. Kipili na ang mga tao nga mapunta sa impyerno. Kipili na ang mga tao nga makato sa langit, mao nga ayaw mag-evangelize. Mao kinya plano ni Satanas para makababak sa evangelism. Unsa kasayo? Oh, okay, nakasaba mo? Yes. So, umari ka nako kamong tanan nga kikapuyan o kibukatan. So kung mubalik umari ka nako pakabalik, di ba? Kung mubalik sila kang Kristo, unsa may tabo? Papahulayan ko kamo. So mga pakam sa pakabanaw ni Kristo atubangan sa tingan niya mingon siya nga pakitay kaninyo. Peace with you. Kung wala eternal redemption, wala ipakitay, di ba? Okay. Sumaw kinyang paktawak sa Diyos, pinay sa unsa? Mayong balita. Dili pinay sa reliyon. Nasa naman ninyo. So, atong bahin kay paktawak sama sa offsetting prayer o paktuo. Oh, how clear? Huh? Okay? Clear ba mo? Okay. Tayo, bumalik kami sa chapter pag-usap. Psalm chapter 95. 95. Psalm chapter 95 verse 1, pag-usap, main chapter. Tayo, atong una-una labaw pa, akong basam. Umari ka mo, manag-awi kita alang kang Jehova. Himo na to ang usa ka malipayong, hugyaw alang sa bato, sa atong kalwasan. Yes. Bato sa atong kalwasan. Kabay sa bato atong hunaw-naon. Okay, kabay sa bato. Bato ka importante. Kabay sa bato. So stone. Diba? Stone. Sa daang tugon, ang bato na pasabot, ang Diyos. Okay, nasa naman ninyo? Sa bagong tugon, ang kahulugan sa bato kay si Jesus Kristo. Sila kay parehas, di ba? So sa daang tugon, kung mo basahon ng Biblia sa Old Testament, na takang mga bato, kini bato kay ang Diyos. Sa bagong tugon, ang bato kay si Jesus Kristo. Ano man nang ina Biblia nga ang Diyos kay bato, si Jesus kay bato, so mao kay importante. Para sa construction, unsa importante? Paktukuranan, foundation, di ba? Foundation. So bato na pasabot, foundation. Unsa man ang paktukuranan sa imong kaluwasan? Si Jesus Kristo. So mga mingon sa Kristo nga Juan chapter 14 verse 6, ako mamang dalan o kamatuoran o kinabuhi, wala bisag kinsa nga makabo sa amahan kundi pinagikan ako. O unsa man ang paktukuranan sa iglesia? Ang mga tao, ang mga leaders, ang mga pastors, si Jesus Kristo. Si Jesus Kristo. Kinsay tagya sa iglesia? Kinsay tagya sa iglesia? Si Jesus. Kinsay nakamando sa iglesia? Si Jesus. Kinsay nakabantay sa iglesia? Si Jesus. Kinsay nakatutulog kaninyo diya sa iglesia?
Si Jesus. Kinsay magpulak sa sala sulod sa church? Si Jesus. Kinsay makapulak sa matino-manong nga tao? Si Jesus. Kay nakatanaw ang Diyos sa tanan. Kinsay makaibalong sa mga brothers and sisters nga nakampo para sa church? Si Jesus. Kinsay nakaibalo sa mga Kristiyano nga tapulan? Kinsay nakaibalo? Si Jesus. Kinsay makaibalo sa mga brothers and sisters nga adunay tinagwan sila? Si Jesus. Mga mapaday ang tanan. Baka nga wala bisa kinsa nga makalimbong sa church. Mapaday ang tanan sulod sa church. Pinay sa church, mapaday ang tanan. Mapaday ang tanan ng mga buhat imo. Amazing. Kay naay mata sa Ginoo sulod sa iglesia. Revelation chapter 1 and 2 sa Biblia nga diya sa iglesia naay mga mata sa Dios sama sa kalayo. Sa Biblia nga ang mata sa Dios kay sama sa kalayo. Nakatanaw ang Diyos sa inyong kinabuhi. Nakatanaw ang Diyos sa imong kasing-kasing karon. Kabalo ng Diyos nga tanan. So mga dilita makalimbong sa church. Mapadaya ang tanan. Mga kinahanglan mga dulok sa iglesia. Iglesia kay dili sama sa gathering sa tao. Makalimbong ko sa tao, pero dili ko makalimbong sa church kay ang tagya sa iglesia kay ang Diyos. Sa panahon ni sa early church, sa Biblia kawa, na usa ka couple, Anania ug Sapphira. Niya to panahon na kinahanglan sila modala sa mga ilang offering para sa church. Pero bisan pa wala sila nakadala, pero namakak sila sa tubangan sa mga apostol. Kidala na namo ang tanan, pero dili tinuod. Napaday ang tanan, umingon ang apostol. Ngano man namakaka sa tubangan sa Espiritu Santo. Namakak siya tubangan sa tao, pero sa Biblia nga ngano man namakaka at tubangan sa Espiritu Santo. Unsa way pasabot? Kinsay na diya sa iglesia. Espiritu Santo. Okay, nasa naman ninyo? So, kinahanglan mga dulok sa iglesia. Okay, so suma sa Biblia, patukay ang Diyos sa daang tugon, Salmo chapter 18. Verse 31. Salmo chapter 18 verse 31. Akong masang tungod sa time. Kay kinsa ang lain Dios, kawas kang Jehova, o kinsa man ang usa ka bato, kawas sa atong Dios. Kinsay bato sa daang tugon? Ang Dios. Ang Dios. Dayon sa bagong tugon, kinsay ang bato? Si Jesus Kristo. Unang Korinto chapter 10. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Okay, atong basahon, sunituan. Ug yang tanan nang inom sa mahugayot nga ilimnon nga espirituhanon kay nang inom sila gikan sa usa ka batong nga espirituhanon nga nagsunod kanila ug ang bato mao si Kristo. Okay. Kinsa ang bato sa taang tugon? Si Kristo. Yeah. Suma sa Biblia nga kining bato kay walay katapusan. Dili maguba, dili mawala. Isaiah chapter 26. Yeah. Okay. Tutungod sa time just lantaw na lang sa tubangan. Okay. Atong basang. Sumali kamo kang Jehova sa walay katapusan kay kang Jehova, bisan kang Jehova ana ang usa ka bato nga walay katapusan. Yes. Unsa man ang bato, mao kinyang eternal stone. Buhay pa sa banin, importante, kita na. Tong kay si Jesus Kristo kay walay katapos nga bato, mga dili mawala ang kalwasan nimo. Okay, nasa naman ninyo?
O dili mawala ang langit kay siya kay walay katapusan. Nasa naman ninyo? So sumala sa Biblia nga wala sa kinsa nga maka agaw sa kalwasan gikan sa tuong nga kamon nako, di ba? Yeah. O ngano man si Jesus mao ang bato kay si Jesus mao ang pagtukuranan sa iglesia. So mga mingon sa Kristo importante Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 verse 18. Matthew chapter 16 verse 18. Okay, akong basahon. Wa ako nagaingon usap kanimo nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw nining bato kapag tukuron ko ang akong iglesia. Ubang mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Akong iglesia. Kang kinsa iglesia? Kinsa itagya sa iglesia? Si Jesus. Kaya kining bato dito sa the Catholic sayong nga nakatudulo sila nga kining bato kay si Pedro. Yeah. Kaulugan sa Pedro po kay bato pero sa Greek the Pedro kay Petros sa Greek Petros. O dinhi sa chapter dinhi sa verse 18 bato kay Petra. Petros kay napasabo gamay bato, Petra kay akong bato. Kining bato kay dili Pedro, kining bato kay kinsa? Si Jesus Kristo. Nasa naman ninyo? Yeah. So buhay pa sa kanini nga, to si Jesus kay patukuranan sa kalwasan o si Jesus mao ang pagtukuranan sa Kristiyano kinabuhi. Mao kinyang motibo sa Kristiyano kinabuhi. Okay, tanaw ako. Ngano man nakinabuhi ka karon, iyong nga Kristiyano. Tungo kinsa? Tungo ni Jesus Kristo dayon. So kakaron, para kinsa kinanaka makinabuhi? Para sa imong pamilya, para sa Ginoo. Para sa imong kaugalingon, para sa Ginoo. O nakatubang na ka? Nakatubang na ka sa tubang sa Dios? Dili kini baka? Oh, hinako nga dili kini baka. Nakatubang na ka sa tubang sa Dios nga. Yes, kinahanglan ta makinabuhi para sa Ginoo. Tayo kinahanglan ka makinabuhi sumala sa imong gisulti. Oh? Kung nalwas ka, kinahanglan ka makinabuhi para sa Dios. Kung wala pa ka nakakinabuhi para sa Dios, ano sa ka makinabuhi para sa Dios? Oh? Sunod lang, always next time. Pastor, Ginoo, kung ano ko'y dakong time, pero karon busy ko, mga dili ko makakinab para sa Dios, dayon kanong sa ka makakinabuhi para sa Dios? Always next time. Always next. Dayon muabot ng katapusan. Nakakinabuhi si Jesus Kristo para nako, di ba? Dayon kinahanglan ko makinabuhi para sa Dios. Sa patinutan ako, kung usa ka tao kay tino nga naluwas, nabay pagpasalamat wala. Kung usa ka tao kay muhatag sa kasa kanimo, tayo mali pa yung baka o din bakalekra mo ba ka? Aniya? Ngano man nakataka sa kasa kanako, bakalekra mo ba ka? Yeah. Nakunaw kang imposible, di ba? Pero, ang mga Israelita kay nakalekramo tungo sa grasya sa Diyos. Sa diyang kisaki sila dito sa Ehipto, kinghayaw nila ang kaloy sa Diyos. Mao nga kipadala si Moses. Mao nga nakagawas sila kikan sa Ehipto. Pero after 3 days, nakalekramo sila. Ngano man nakagawas sila kikan sa Ehipto, kanang ba ang gusto nga magpatay na mo? Nakareklamang may salita, patok kang Moses. Ngano man nakaluwas ka sa mga salita kikan sa Ehipto. Mas mayo nga Ehipto, dito sa Ehipto, naipakaon. Nairugar nga nakatulong mi.
Pero dili sa kaming gawan, walay pakaon, walay tubig, walay balay. Nga naman nakalwas ka, nakalekramo sila. Kaya ang mga Kristyano, usahay, makalekramo put ang mga Kristyano. Unang Korinto chapter 10, nag-upaka ang mga sala sa mga Israelita. Pakikilawas o unsa? Paksimba sa mga Diyos-Diyo dito sa kaming gawan o pagsulay o pangreklamo. Dalawa sa upaka mga sala, unsa ay pinakadakong sala sa tubang sa Diyos? Pangreklamo. Yeah. Dakang mga Israelita kay nangamatay itong sa pangreklamo. Unsa man ang kinabuhi sa mga Kristyano, dili pangreklamo kundi ni papasalamat. Kaban sa himnal. Himnal. Dahil dakang mga himnal, di ba kanta? Unsa man ang kontento? Kung imo basaw ng lyrics, unsa man kontento, pangreklamo papasalamat. Ginoo, ngano man naluwas ko. Aba ko'y dakang mga pagantos, kanang tako nga mang reklamo kanimo, Ginoo ngano man naluwas ko. Kunay pang reklamo? Wala. Ginoo, salama kayo kay naluwas ko. Mao kinya kontento sa kanta, di ba? Mao kinya Kristiyanong kinabuhi. Sa diyang tinuwa naluwas ko, dili ko makalimot sa usa ka kantang nga nadungog nako. Pagkaon sa kaluwas, sa diyang naluwas ko, last day sa Summary 3, ang mga kayating kay nakakanta kabay sa pagpasalamat. Yato panahon na natot. Sakto diay. Ilang kanta kay akong kanta. Unsa ka dakong salamat? Ngano man naluwas ka tungo sa imong mayong buhat? Walay mayong buhat nimo. Atubang sa Dios, di ba? Dili tungo sa akong mayong buhat, kundi ni guguma sa Diyos, naluwas ko. Sakto ba? Nasa tama ninyo? Okay. Kaluwasan kay gikan sa akong mayong buhat, gikan sa guguma sa Diyos. Takang mga reliyosong tao nga nakasimba, aduna sila sa yung pagsabong nga, naluwas ko tungo sa akong mayong pagsimba. Sa yung pagsabong. Example, ako kay kinikanan, na usa ka bata. Nakasala siya kanako. Nakasala siya kanako. Akong sala. Pero to kay bata siya, makapasalyo ko niya o dili? Diba? Makapasalyo ko niya, diba? Ano matungo sa iyang mayong buhat, tungo sa akong guguma. Kung sa man iyang gibuhat, sala, dili mayong buhat. Pero to kay siya kay akong anak, makalimpyo ko niya. Dili tungo sa iyang mayong buhat, kundi tungo sa akong guguma. Kiunsan mo pakaluwas? Pinay sa imong mayong buhat? Pinay sa imong mahayong pagsimba? Pinay sa imong mahayong pagampo? O pinay sa guguma sa Diyos? Pinay sa guguma sa Diyos. Nasa naman ninyo? Usa ka takong grasya. Pero usahay, payong huna-huna ng imong kinabuhi. Sa diyang naluwas ko, naita kong papasalamat. Kanang ta ko nga makinawi para sa Diyos. Kanang ta ko nga magsakripisyo para sa Diyos. Pero hinay. Ang kasing-kasing kay na mo bungnaw. Hinay. Kalibutan mo kay maslami. Hinay. Napalayo ko gikan sa Biblia. Hinay. Akong kinawi ka mas importante. Kumusta man kasing-kasing ni Yesu Kristo? Ngano man akong kasing-kasing kay na imong bungnaw. Asa man ang imong first kasing-kasing? Asa man ang imong first love? Gihapon ini kayo ang imong kasing-kasing sama sa adlaw nga naluwas ka palyog amazing, palyog hinumdumi. Kumusta man imong kasing-kasing sa diyang naluwas ka? Asa man ang imong kasing-kasing karon? Asa man ang imong tingwa? Kung nawala na, ang imong ipangita ang tinong at ini nga kasing-kasing paguso.
Kinang ka magampo. Atubang sa Diyos nga Ginoo payo hatagi ko ang ini nga kasing-kasing pagos. Kung nawala na. O kung imo kasing-kasing ka na imo bugna. Iwa Kristyano, unsa man ang kinaya, pagpasalamat. Main chapter pag-usap, Salmo, chapter 95. Chapter 95, verse 2. Okay. Mao kinyang kinaya sa mga naluluwa. Pagkaon sa kaluwasan, unsay buslo sa akong kasing-kasing? Verse 2. Atong basahon. Mangato kita sa tubang sa iyang presensya, uban ang kapapasalamat. Himunta ang usa ka malipayong hugyaw alang kaniya, uban ang mga alawiton sa mga salmo. Unsa man ang kinabuhi sa mga Kristyano, papasalamat. Bisan pa ang mawalang sa lapi, kiyapon, makapasalamat ta. Bisan pang mamatay ko, makapasalamat ta. So, ilado nga season nga nakasula sa dakamakanta, Fanny Crosby. Nakailaba mo? Siya kay buta. Dili siya makakita. Pero nakakanta siya kapag sa papasalamat. Usa ka adlaw, nakashare siya sa manini. Bisa pa akong mata kay dili makita nako ang mga tao o kalibutan pero aduna ko ipapasalamat kay bisan pa dili ko makita nako ang Dios pinay sa pagtuon. Bisan pa wala ko'y mata sa lawas pero aduna ko'y mata sa espiritu. Makita nako ang Ginoo pinay sa mata sa espiritu. Salamat sa Dios kay makatuto ko sa Dios lamang kay dili makita ang mga kalibutan. Sa patinuod, pasing to kay dili makita niya ang kalibutan paktinta kay mas gamay, di ba? Dili ta makasulti nga luwi kayo siya. Dili. Bulaan siya. Tungkay walay mata, makita niya ang Diyos labaw. Tungkay walay mata, makapadul siya sa Diyos labaw pa. Sumaw nga, iyang kahintang kay blessing kaniya. Sakto ba? Yes. Kula ang salapi, dili kini kalisok kanimo sa pakatinod. Tungod nini, makasali ka sa Diyos. Unsa ka dakong blessing? Kung nay dakong bahandi, talina nga mapalayo ka gikan sa Biblia. Dili ka musalik sa Dios, talina nga musalik ka sa salapi. Salapi kay mahimong hari sa imong kasing-kasing kung nay dakong salapi. Pero kung kulang ang salapi, ang Dios kay mahimong hari sa kanimo. Sumaw nga Matthew chapter 5, kinsay bulahan sa tubang sa Dios? Ang mga kabus. Sumaw sa Biblia. Mingon sa Kristo, di ba? So usahay dali na nga mabalakat ka pinay sa mga utang nga makita. Pero kung atong lantaw ng mga langino nga mabutang, mapuno ko sa papasalamat. Dahil ka mga lasong nga makapasalamat ka. Diba? Pagkama sa kaluwasan, unsay mahitabo sa akong kasing-kasing, verse 3. Verse 3 to 5, pagkama sa kaluwasan, bahangwa natong nga ang Diyos kay taas kayo. Sa wala pa kong naluwas, nakasayo ko nga ang Diyos kay gamay. Pero pagkama sa kaluwasan, hinahinay, bahangwa na ko nga ang Diyos kay dako o taas. Verse 3. Verse 3 to 5, atong basahon. Kay si Jehovah bao ang Diyos nga dako, o haring nga dako ibabaw sa tanang mga Diyos. Sa iyang kamot, ana ang mga kahilakman sa yuta, ang mga kahitasan sa kabukiran, iya man usap. Iya usap ang dagat, ug siya ang nagbuhan nini, ug sa iyang kamot, giumol niya ang yutang nga mamala. Okay, so kung mag-a-appear ko sa fellowship, kung mapadayon ko sa fellowship diya sa iglesia, hinay-hinay maangon ako nga ang Diyos kay dako. Sa una,
usa ka church, barangay kapitan kay naluwas. Karon mahayong sisa karon. Tungod niya takang mga tao kay nangaluwas. Wonderful story at mo-share ko. Usa ka sisa ka naluwas siya kay barangay captain sa diyang naluwas ka. Usa ka taas sa dito sa barangay. So mga sa iyang opisina wala siya nakalimpyo. Ano na mo iyang mga officials kay nakalimpyo. So naluwas siya sa sinugtanan wala siya nakalimpyo. Gihapon nakikita niya yung kapitan. Dili siya gusto nga manglimpyo. O nakasugo siya sa lain nga mga brother limpyohan. Ano man gihapon kinaya nga kapitan. Kay kapitan kay commander, di ba? Pero hinay-hinay nausap siya, nabago siya. Hinay-hinay bisan pa di pa uli na ang tanan ng brothers sisters sa liko sa church building nakalimpyo. Nakahugas sa mga plato. Hinahinay na mo siyang mahayong sisa nga makasekripisyo. Hinahinay na walang kinawi sa kapitan. Ano man? Tungo sa papapugos? Dili. Tungo kay hinahinay na realize niya nga ang Diyos kay taas, ang iglesia kay taas, ang mga brothers sa kay taas kayo, ang pulong sa Diyos kay taas, o naangan niya nga siya kay gamay. Mao kinya paktubo. Kung sa mapaktubo, nakadaka ng kalang, dili. Nakadakang mga experience, dili. Kung sa mga paktubo, papaubos. Mingon sa Kristo nga, learn from me about my humility. Tunan akong papaubos, mingon sa Kristo. Kinsay Kristiyano nga nakatubo, katong napaubos. Atubang sa mga brothers and sisters, ako mao ang ulipon. Sadyang naluwas ko, sadyang matanong ko, diyato pa na passing 22 years old, sadyang nakasulok ko sa church, na in charge ang gumustaha, greeting in charge, the greeting team, na usa ka nanay, over 80 years old, sadyang nakasulok ko sa church building, diyato pa na napatanong ko, kasi akong edad kay sama sa apo, di ba? Nakagumusta siya kanak ko sama, bisan pagtigol lang siya, over 80. Mayong bunta, brother. Nasyok ko. Siya kay akong grandmother, sama sa grandmother. Pero nakagumusta siya kanak ko sama ni, mayong bunta, brother. Nahangan ako nga, mao kinya papaubos. Nakita na ko sa Kristo kikan niya. Ngano man nakagumusta siya kanako, tungo sa Diyos. Nahangan niya nga ang mga brothers and sisters kay tas. Ngano man, sulot sa brothers and sisters, kinsa siya? Kinsa ang sulot nako? Si Jesus Kristo. Ngano man kinangata mag-respect sa mga brothers and sisters. Dili tungo sa gawas, kundi tungod ni Jesus Kristo, sulon nila. Kinana ko mag-respect sa mga brothers and sisters. Bisan pa o, patanon sila. Bisan pa o, gamay mga brothers and sisters. Bisan pa o, edad kay gamay. Bisan pa o, tigol lang nako. Kinana ko mag-respect. Mao kinyang buhay ni Jesus. Nakalabay pa si Jesus sa mga bata. Mingon sa Kristo, ayaw ra. Tawaton sila. Si Jesus Kristo, wala siya nakasaliway sa mga bata. Kinangta mag-respect usa-usa. Nasa naman ninyo? Kung makita ninyo ang mga brothers and sisters, unsa nga inyong buhaton? Ani ka?
Ang usa ka sayo. Stand up. Huwag mag-greet each other. Ano man, hari sila. Anak sa Diyos sila. Brother, sister, mayong buntag, mayong gabi. Ako po, tumani ka mo ko sa pakumusta, pero usahay dili makita, kaya ano na ko yung opisina. Pero kung nadoon ako ang mga brothers nga nakani, mani ka mo ko sa pakawas para pakumusta. No? Ano man, si Jehovah mawang Diyos nga dako. Mao nga iyang iglesia dako, di ba? Mao nga iyang mga anak ko kay dako. Iyang pulong kay dako. Iyang buhat kay dako. Tara na mga iyaha kay dako nga naman. Ang Diyos kay dako. Nasa naman ninyo? Iglesia kay dako kayo. Mga kinana ko mga dulok sa tubang sa iglesia. Nasa naman ninyo? Wala bila kinsa nga mahimong dako taliwa sa mga brothers and sisters. Kinahanglan ta mapaubos ako po. Ako kay uli po na lang. Preach na lang. Ayaw sa pasabot, minista kay dili hari. Minista kay ulipon. Mingo sa Pablo, ako mao ang ulipon ni Kristo, ulipon ni Kristo. Kumusta ang mga leaders? Commander, ang mga hari o ulipon? Ang mga leaders. Kada bulan, naay education para sa mga leaders. Importante nga topic kay mga leaders kay ulipon. Dili commander, dili hari. Ang mga leaders kay dili makamando sa mga brothers and sisters. Walay qualification. Ang mga leaders kay kinangnan mag-alaga sa mga brothers and sisters. Bang mando mag-alag kay lahi. Nasa naman ninyo? Kinsay makamando ang mga brothers and sisters. Pastor, dili ang Diyos. Nasa naman ninyo? Kay ang Diyos kay dako. Dili ta dako. So, pagka mo sa kaluwasan, kinatamo nga si Jesus mao ang Ginoo. Roma chapter 14. Roma chapter 14, verse 9. Roma chapter 14, verse 9. Roma chapter 14, verse 9. Atong masahon. Kay alang nini nga tuyo namatay sa Kristo o nabuhi pag-usop, aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay o sa mga buhi usa. Very, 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 very important verse. Ngano man namatay o nabuhi siya? Ngano man namatay o nabuhi siya? So, una, para pagpasalin sa itong mga sala, di ba? Ikadua, para mahimo siyang Ginoo. Ginoo. Ginoo na pasabot, tagya sa akong kinabuhi. Nasa naman ninyo? Kinahanglan ta mag-alagan niya. Yung Christian. Unsa man na Christian ang kinabuhi, pag-alagat sa Ginoo. Para pag-alagat, unsa ang itong buhaton? Kinahanglan, paktuman. Unsa man ang kinahanglan? Paktuman. Unsa na ko pakalaga sa Ginoo? Pinagi sa akong pulong lamang, pinagi sa paktuman. Pinagi sa paktuman. Kaya si Jesus mao ang Ginoo. Nasa naman ninyo? So, takina ta mo tuo duha ka butang. Sa diyang naluwas ta, so na-realize nato nga si Jesus mao ang Kristo. Unsa man ang kaulugan sa Kristo? Christ. Christ. Unsa man kaulugan? Christ. Unsa man kaulugan? Yeah, Savior. Maluluwas. So sa diyang naluwas ko, dangon ako nga si Jesus mao ang akong Savior, di ba? Kung naluwas ko sa ato,
Kinahanglan ko mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Okay? Nasa ninyo? Yeah. Pero kung saan ang kubaton, yung mga Kristiyano, kinahanglan ko mag-alagat sa Ginoo. Kada Domingo, kada adlaw. Kada Domingo, kada adlaw. Kada adlaw. Gawa. Chapter 2. Gawa chapter 2 verse 36. Okay, 36. Katong masahon. Busa, pahibaloon sa matod gayot ang tibong nga balay ni Israel, nga kining Jesus nga gilansang ninyo sa krus, gibuhat sa Dios nga Ginoo o Kristo. Ginoo o Kristo. So kinatamutong nga si Jesus mao si Kristo o si Jesus mao ang Ginoo. Okay, kasi naman ninyo? So, importante. So, mga kinatamak alaga sa Diyos. Okay, main chapter pa uso. Salmo, chapter 95. Doon kay si Jesus mao ang Ginoo nga taas. Unsa itong baton? Chapter 95. Verse 6. Doon kay taas ang Ginoo. Taas si Jesus Kristo. Unsa itong baton? Verse 6. Atong basahon sa ituan, umari kamo, simbahon na to o yupuan sa tasya, na manangluhot kita sa tubangan ni Jehovah nga atong makuhat. Manangluhot kita sa tubangan niya. We should kneel down. Kinata magtaas niya, kinangata mag-alaga niya, kinangata mangadulong niya. Tumawag kanyang Christian ng kinabuhi. Gasa naman ninyo? Huh? Very important tayo sa mga bata. O education para sa bata kay sayon lisod. Lisod, usay makalekramo ang mga bata at tubang sa ginika. Anak panahon na masakitan ng kasingkan sa ginika, di ba? Huh? Kung makalekramo ang mga bata at tubang sa ginika na masakitan kayo ang kasingkan sa ginika na. Ngano man makalekramo ang mga bata. Ngano man ilang buhat kay dili may atubang sa ginikanan. Don't touch, ma. Dili ko gusto sa akong pamilya. Ngano man makalekramo sila. Nawala ang kahadlo kabay sa ginikanan. Bisan pa o ginikanan kay sayop, gihapon ginikanan. Diba? Kung wala ginikanan, wala ko dini. Kung kisa man ang maka-respect sa ginikanan kayo, maka-respect po sa church o Diyos. Ginikanan kayo anino sa Diyos. Na maka-practice ang mga bata, tiya sa panimalay. Unsa man? Paktuman. O paktahot. Ngano man makabako og sayop diya sa church. Ano man usahay makabako og tautan sa atubang sa mga brothers o atubang sa church kay wala ko nangadulok sa iglesia. Wala ko nangadulok sa Dios nga taas. Nawala ang kahadulok atubangan sa Dios nga dako. Mao nga makamistake ko. Pero kung kabalo ko nga iglesia kay taas dako, ang Dios kay dako, ang mga brothers kay dako, makamping ko. Isang unsa sa diyang maksulti ko, makamping ko. O makahunaw na ko sa lalom. Kung maksulti ko nini kaniya, kumusta man siya? Okay ra ba siya? Tayong dali na nga makampo ko labaw pa. Sa dili pa ko makpa sa pisang unsa. Sa dili pa ko maksulti sa pisang unsa. Kung maksulti ko, masakitan ba siya? Kumusta man ang lahi nga mga brothers and sisters? Kung maksulti ko, kung bakwa ko nini, okay ra ba sila? Okay ra ba sila? Pisan pa okay ra ka, pero kung dili okay ra ang mga brothers and sisters, sayo, di ba? Sabi ang mangayo ko sa mga brothers and sisters, brother, buhata. Brother, baka ba pa ka? Kung sa'yo mayong request. Wala ka malo. Unsay mayo ni sa diyang mangayo ka sa mga brothers and sisters o bisa unsa
Brother, buata! Brother! Umari! Buata! Oh, brother, pwede nga magbuhat ka? Unsay mayo? I'm sorry. Unsay mayo? First and second. Makatawa pa ka sa hari sama nini? Hey, hari! Umari! Buata! Makatawa pa ka sa hari? Makatawa pa ka sa anak sa presidente? Hey, come here! Buata! We should be careful. Ano man, ang iglesia kay dako. Ang mga brothers sa kay dako. Ako kay ubos sa ubos. Mingo si Apostol Pablo nga, ubos ko ubos. Ubos sa ubos. Sa diyang mangayo ko, sa diyang mangutan ako, pinay sa pagpaubos. Brother, pwede nga magbuhat? Sister, kanaunta ko nga magbuhat ka, okay ra ba ka? With smile. With smile. Sister, kanaunta ko nga magbuhat ka, pwede ba ka? Pero without smile. Sister, boto. Brother, boto. Ano nga wala ka nakabuhat? Kayong mga brothers sa kayo, naay problema sa kasing-kasing. Diba? Kung kabaron ko nga ang iglesia kay dako, bahangga po na ko nga ang mga brothers sa po kay dako. Nasa naman ninyo? Yeah. Lisok kini kay naikinay nga unot, pero kinata panika mo, diba? So verse 6, umari ka mo, simbahon na to o yugpuan ta siya, tamanang luhot kita sa tubangan ni Jehovah nga atong magbubuhat. Yeah. Kay ang Diyos kay taas. Yeah. So, to verse 7, kaya unsa nga to paka-alaga sa Dios nga dako, the verse 7 atong masound. Kay siya mao ang atong Dios, ug kita mao ang katawan sa iyang sipsibanan, ug mga karanero sa iyang kamot, nini nga dalawa, o tawagpatalingog lamang unta kamo sa iyang tingog. Yes. Unsa nga to paka-alaga sa Dios mayo? Una sa tanan, angay natong maibaran ang iyang kabubudon, di ba? So mga kinangta maminaw pa kayo. So key point tayo unsa man? Paminaw. Nasa naman ninyo? Pinapagpaminaw, mahangan ako ang kabubudon sa Dios, mahangan ako ang grasya sa Dios, o mahangan ako ang mga buhan nga ang akong buhaton tayo makalaga sa Dios. O mahangan ako nga ang Dios kay taas, ang iglesia kay taas, ang mga brother sister kay taas. So pinapagpaminaw. Okay, nasa naman ninyo? So, okay. Christian life kayo usaman, Christian life mao ang paktuman. Paktuman sa iyang pulo. Okay, nasa naman ninyo? Okay, so, karong adlaw atong nakadunan, pagtawag sa Dios pinay sa mayong balita. O ikaduha, atong nakadunan nga, ang Dios kay taas, bawa kinananta, mag-alaga sa Dios. Pinay sa usa, pinay sa paktuman sa pulo sa Dios. Okay, next time, atong tunan ang kabayin sa paktuman, mas detalye. Ilabi na unsa na to pakatuman. Mao kini importante nga topic. So karong session o next week Domingo putay na konektado. So payo ani dili pag-usap para pakpamina. Okay, nakasaba mo? Okay, nakasalam sa pakpaminaw. Okay, makampot ta. Dakan salamat sa Dios tungod sa imong dakong grasya nakatigom diri para pakpamina sa imong pulong Ginoo. Ilabi na among nakatun-an ang kabayin sa pagtawag sa Diyos para sa kaluwasan o para sa paktuman. Pinay sa imong dakong grasya, dalwas kami, o pinay sa imong dakong grasya, nakatigom diri para sa fellowship, para sa pakpaminaw sa imong pulong Ginoo. O naungwan namong kinahanglan kami mag-alaga sa Diyos nga dako, mga payutabangin nga makaalaga sa Diyos, pinay sa papaubos,
O payog tabang iming makaalakat sa mga brother sisters, o pinay sa guguma, o pinay sa pagpaubos sa Ginoo. O ilabi na Ginoo, naidakang mga taong diliruwas, tapayo kamita ang mga brother sisters, inyong bilang instrumento, to para pagpami sa mayong balita. O ilabi na karong semana, na Bible seminar dito sa Kapangasan Bukidnon, tapayo abulyan ng kasing-kasing nila, arong nadakan ng mga luwas. O sunong nga bulan, na siguro buwan Bible seminar, dili sa church building, hinaming nadakan ng makaapil, para madawat ang kaluwas ng Ginoo. To Ginoo, hapin na human ang karong tuiga. O payog tabang imi nga makaandam hinay-hinay para sa next year. So hinami nga makatubo ang Laboratory Church spiritually sa tubang sa Dios aron nga makapahimot kami sa pangalan ni Kristo. O ilabi na naidakang mga bilino nga mga brothers sisters diri, payog tabang sila nga makatubo sa tubang sa Dios. O para sa mga bagong naluwas nga naka-apil karon, kapayog tamang sila nga makapadayon sa pagpabilin sa iglesia, arong nga makatubo sila sa espiritu ng kapaagi o magami po sila sa Dios iyong mapilin ng instrumento Ginoo. Salamat sa Dios, among kisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among kiyampo. Amen. Okay, nakasalamat sa pagpaminaw. Okay, makanta ta.